nindot ang pahinomdom sa atong tubag sa Salmo. Naot nga ato ning mahinomduman kanunay unsa gatoy tubag nato. Mura na malamod yung hubog. Unsa to? Gibuhat kita sa Ginoo, iyaha gayud kita. Kinsa ninyo nga kada adlaw maghuna-huna gyud nga ako o kining akong mga kauban sa kinabuhi binuhat ra gid ni Ginoo nya. Ang Ginoo gitag-iya ani nila ta sa kamot. Ay pamakaka. Sige. Kung tinuod na miilata ni ana, awayon ba na nimo? Kasab-an na nimo? Yaw-yawa na nimo? Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud masuko sa inyong kuyog sa kinabuhi ta sa kamot? Mayon ay usa. Tinuod basad ka. O wa naman mo ni isa. Di sa ato pa, kada nato kasuko, kada nato buhat og sala, batok anang maong tao. Unsa may mahitabo? Nalimta nato nga ang Ginoo di tag-iya ana. Nga iya di nas Ginoo. Makaako ba mo nga inyong bugal-bugalan, inyong kasukan, labi na gyud inyong bunogon ang anak sa presidente sa Pilipinas? Ha? Tungod lang kay naa nagpuyo sa inyo, imong bugal-bugalan, imong daog-daogon, baka ako mo na presidente sa Pilipinas, labaw na gyud presidente sa Amerika. Niya ka na iya ko nas Ginoo, labaw na gyud na. Pero kuwang kay tas respeto. Ngano man, nailad na ta siyawa. Unsa may gisulti siyawa, ikay nagbuhat ana, imo na, ikay tag-iya ana. No, mo na dinis atong ebanghelyo, nag-ilog na sila sa yuta kuno nga kabilin sa ilang ginikanan. Nalimot sila nga kining yuta hinimo nas Ginoo, iya nas Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangangkon og yuta ta sa kamot? Oh, ngangko na. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud mangangkon og balay? No, ngangko na. Mao na hangtod ang kuno na nato ang atong naong, mao nang usbon lang nato nga way pananghid sa Ginoo. Ang kuno na nato ang atong lawas, ato ng usbon, pamutlo ng fallopian tube, ligation, vasectomy. Ang kuno na nato nga kitay gabuot sa kinabuhi, abortion, euthanasia, ilisan pang gender, ang laki himuong babae, ang babae himuong laki, nangangko na ta. Hangtod nga nag-establish na tag atong daghan kaayong human rights ato na kuno na dim ana ngilad atong human rights, pero daghan kay tag human rights nga wa na mo conform, wa na mo pasidungog, wa na magmagnify nga kining human right ni support ni sa ownership sa Ginoo sa akong kaugalingon o sa akong isig katao. Daghan kitag human right nga dili na igo sa sugo sa Ginoo. Imagine lang ninyo. Imagine ba? Pila ka buk human rights nato. Kuno human rights pero wa maigo sa sugo sa Ginoo. Ang tag-iya nato Ginoo. Ya manong nga matod pa diri sa atong unang pagbasa, nahimotang patay tungod sa atong pagkadautan o pagkamakasasala. Yang ano mang nahimotang patay o daot tungod sa kadautan o pagkamakasasala, kay gisunod nato ang atong tawhanon nga
kailibgon, lawas nong katagbawan. Muna ang atong mga human rights nagtagbaw sa atong lawas nong kailibgon og tawhanon nga pangandoy. Kasagaran gyud. Hangtod na gyud nga doon na natay gitawag og right to ownership. Di man ang ilad aron magrespetuhay ta, pero mahimo na gani ng absolute nga og ako na ning mapirmahan na anak ko'y titulo ani ako na ni musangko sa usahay gubat. Mao na rong naggubat na ng mga nasod, Russia, Ukraine, Israel, Hamas, musangko sa panaglalis. Mao na rong ato mga politicians siging lalis murag wa nay kapaingnan ang ilang lalis karon. Ang mga manag-amigo kaniadto nga ato mga political leaders karon mura nag-iring og iro, arang-arang paganing iring og iro kay magduog paghigda, no? Sila karon siging pakauwaway sa usag-usa. Mga leaders nga inila pinili sa katawhan nag-away kangilad ana, di ba? Wa mong il-ari ana. Dunay pari dinhi kaming duha sa Father Red o kami ni mga pari dinhi makakita mo mga leaders mi sa atong simbahan mag-away mi, di mi magtingganay, di mo lainan nya magsigi mo simba kami magsigi gwali, pero nahibaw mo nga wa mi magtingganay gasigi mig dinautay, di mo lainan ana. Tubag, dili ka mauwaw ang mga anak ng ilang ginikanan magsigig away kada adlaw, magsigig away, magbalikasay pagyud, mangabot pagyud sa silingan ang tingog. Nagtuod ay mong inyong mga anak okay rana, di mo mauwaw. Da hilom lagi mo nya di sa mo malipay kung ang inyong ginikanan bisan pag nasakitan magsige ra gyud og pasayloay nang lagom ang naong sa kulatahay, pero ikaugma mag-agbayay lang gyapon, di mo malipay ana. Nangalubo ang ngipon pero moingon ra gyapon, this cannot change my love for you. Di mo malipay ana. Magtan-aw anang klase as mga tao. Mao na niingon si Kristo diri sa ebanghelyo, dong ayaw pag-focus anang yuta o kabtangan nga inyong bahinon, likay ang tanang kahakog. Nya moingon ta, siya may hakog, Lord, kay wa man ko niya bahini. Isa sa imo sang pagpangayog bahin na hakog na sad ka, likay na. Di ba? Inka against mo na nako, that is my right, anak ko. Ayaw kayo pagkwintaan ng imong human right, basig nahimo na kang hakog sa imong pagpangita, pag-impose anang imong human right. Di ba? Unsa magisakto? Divine right. Unsa may katungod sa Ginoo over His creation. Maunay atong suportahan og unsay katungod sa Ginoo. What is the divine right of God over His creation? Ato nang i-conform og ang gustos Ginoo, number 1 ng iyang gihimo, tao man, yuta, tubig, adlaw, mga tanom, mga bungas tanom, mineral, cultural, financial resources, kinahanglan mapahimuslan sa tanan, dili sa pipila lamang. Muna subo kayrong tanahon kadaghanan ang mga leaders ragyod nato sa kalibutan, maoy dato ang mga leaders. Di ko anak mo exempt, apil naming mga pari, mga obispo, uban pa diha. Kasagaran yun ang niarang-arang nga kinabuhi ang mga leaders, ang mga members, ordinaryo o glooy kay kinabuhi.
guilty pud ko ana. Nindot kay kong higdaanan. Sa una maghigda lang kong banig katong ako pa'y nagdas among pamilya nga ako'y nagtrabaho. Karon higda-higda na ko anang nindot kay higdaanan. Air condition pagyod, ignaog na ko luto ng pagkaon. Sa una tuktukon pa ko kay mo palit og pila kilong bugas nya kay wa may ikapalit, utangon pagyod. Bayrana na sad inika sweldo, lisod pa kong pamliti. Karon ana wa na gani ko kay bawo pilay precious gasolina or sa krudo kay ngano man naana gihatag na. Hayahay kay kinabuhi pare, yahay kayo kamo diha simba mo ron, sige pa mo ingon Ginoo in town, kabayad ako sa utang Ginoo in town, kapalit ako bugas, kapalit ako tambal. Pero ang pare dupa-dupa kolektahan pagyud mo sa dian na sa isibot Lord, samot na gini kawagtang atong kwartaan ihatag sa pare nga hayahay kay kinabuhi. Ana. Pero tinuod bang hayahay ang kinabuhi pare? Tinuod ba? Kung magpuyo ko according to divine right over me, over my priesthood, kaya ang Ginoo may naghimo sa akong pagkapari, ug ako ng puy-an, dili yun hayahay ang kinabuhi pare. Gisayonan kaning tubagono nato nga mga kahimtang sa atong katilingban, amo manang pasanonon. Maubitan na, sige kong baligyag slot din di man na para sa akong bulsa, para mananato tanan. Maghuna-huna ta nga maghimog mga balay, para sa mga way balay, para sa gubaon og balay, dili na sayo no di ba? Maglinya din ang mangayo nato, bugas, tambal, eskwela, para sa lungon, tanan. Sila dito'y magtinukhangay, inigpanganak, way kwarta, kita pa'y sabdon din kay mangayo o para sa bagong na taong bata, para sa dayapir, para wa ra ba magpakasal, gapuyo-puyo. Taghan kay din mo text na ko, pader, ang akong kalibin, nasakit, nas ospital, mangayo takong kwarta. Wa gani kahuna-huna, pader pasaylo ami nga wa gid mi mutuman na ng imong sige gwali nga kanana ang magpakasal gyud. Way kasal, mangayo og tabang sa iyang kalibin. Napay mga adik istanan karon sugod naman sang patay sa mga adik, pinatyanay naman na sila. Katong bag-o din adik kuno kay to namatay, wa gid to simba-simba, pero dinhi nato abot pangayog lungon. Tabangan lang sa nato, aron di na ni mabuhi, tagaan na to ni glungon. Nya sayo na, kamo kuno'y barog dire inana. Apil pang tanang pagdaot, natay isulti din hingamay para mo tudlo o unsay angay buhaton according to God's way, i-post din ta social media. Away-awayon pa ming mga pari sa mga vloggers nga yawan-on kay tanan. Dili sa iyo, no? Ikaw ay may mga kapader, sikat kay kapader. Napagaw na lang kung sige, imbitar aning niya mga talk, mga misa, biyahe-biyahe, haron lang yun mo talk. May kapader, kay sikat kay ka, sige ko no, ilis ko no ta. Haron sikat sa kay ka diha sa social media, sigihan kag daot. Pero part na sa divine right, nga matod pa ni Kristo, kung magsangyaw mo mayong balita, dumtan mos kalibutan, dauton mos kalibutan, tungod kay dili mo iyas kalibutan. Ana na siya. Unsa may itong una-unaon kanunay? Unsa man? Ang langit. Una-una ang langit. Sa atong paggamit aning mga kwarta, mga gahom, mga authority dinis kalibutan, padong gid unta tas langit. Gilingi ay mong tupad. Ing nasa imong paminaw, malangit kag mamatay ka karon. Na malangit ka sa imong binuhatan, sa imong mga gipangandoy. Kay posible man yung mamatay ta karon. Matod pa diri sa Ginoo, oy buang
sigig pangandoy diha, karong gabi una patay na ka. Way nasayod na to, kanus ata mamatay, pero nahibaw tang mamatay ragid ta. Ngano man mo mulingi, usbaglingi be, ing na mamatay ra ka. Nya, langit ka sa imo rong gibuhat, sa ato rong gibuhat, makapalangit ka ni nato. Kana mo inindot kayong pangutana, nga sa siging lalis diha sa ato mga politicians, anang ila kunuhay mga balaod-balaod diha, makapalangit ka na nilang mga matay sila karon. Nga katolikom sa nakasagaran diha, nga kaming mga pari sa among gipangbuhat karon, makapalangit ka ni namo, among gibuhat. Nga sa sige ninyong palit og slat, makapalangit ka na o dili? Kanang pagsigig palit og slat ba makapalangit? Dili. Kusga, ing nalanggong dili. Anong maikog man mo? Ing nasang dili. Pero nito kang makapalangit, palit. Unya ka nang ikapalit og slat, 100 pesos ramang gining sitiyo, para sa atong itukod og mga balay. Naa kay 100, di jud ka mo palit. Makapalangit na nimo o makapaimpierno? Likay ang tanang kahakog ug kadaw, matod pa ni Kristo. Kanang taong hakog ug daw, ang gihunahunaan niya ang iyang lawasnong katagbawan, ug maunay makapahimo natong patay ug daotan sa matas Ginoo. Mao na hinumduman nato kanunay, gibuhat sa Ginoo ang tanan, iyaha gayod ang tanan. Nya kay kita gibuhat man sa tas Ginoo, iyaha gayod kita. Manhindog ta.